Pamatud-an nga ang Seventh-day Adventist nangawat sa Dios sa ikapulo. Sumala sa Biblia o sa referensya. Kuyaw kayo. Nanik, mission tawag ini. So, walk around 10 minutes. Bikas-bikas. Ang pahayag na cross-examine 10 foot. Nga 2 rounds man, na po 7 minutes. Cross-examine, pahayag po. Kaya, Anton, mabot ang gatawag o summary. Okay, ang patakaran. Aron kita pong maminaw, magabantay po ka. 1 minute question, 1 minute answer. Ang kategorikal na tubagon kayo na yes or no. Atagan o sa kaminato na kwalifikasyon. Patulo, dili obligado na tubagon ang pangutana na wala sa tema. Kung lahi sa tema ni Tipas, dili obligado na tubagon na. Kaya lahi man siya. Fokus lamang sa tema ang gipirmahan. At ito fokus sa tema. Hinunduman doon ang tema. Aron ato fokus. Ang mga objection i-address lamang sa moderator. Kung object ang isa, i-address sa moderator. O kapito, dili mangmentaryo panahon sa pagpangutana. So, ipirmahan na. Uy, ako may pirma na isa. Si Wilson Pusia. Si Wilson Pusia. Si Paul Alima ang affirmative. Ang negative side si Wilson Pusia. O ang moderator wag pirma. Kunyala pirmahin mo mana. Okay, kaya ogre man doon. O ogre mo man di kumpirma. Okay, madao tana. Okay, ready na? Bikas-bikas. Timekeeper. Ang tema pamatud-an nga ang Seventh-day Adventist ngawat sa Dios sa ikapulo sumala sa Biblia o referensya. So mo niya ang pamatud-an ni Paul Alma. Timers, okay, ready? Okay. Time start now. Bro, 5:14 ko. Represent ito kay Tamer. Mayong hapon kanatong tanan. Welcome kamo nining usa ka religious educational dialogue pagipahigayon dinhi sa siyudad sa Tagbilaran. Mapasalamaton kita sa Ginoo sa iyang dakong kaayo dining manindot ka panahon na iyang gihatag kanato. O salamat usab sa atong moderator, Brother Prissy Sale, sa akong kaatbang nining moong dialogo, Brother Wilson Ochia. Karong kahaponon, katungdanan nako ang pagpamatuod nga ang Seventh-day Adventist nangawat sa Dios sa ikapulo sumala sa Biblia o referensya. Dili kini pagputang-putang o pagtumutumo, kay doon naman kita'y ebidensya nga ipresentar karon nga kahaponon. Kini nga proposisyon ako ning pruebahan sa duha ka bug-at na ebidensya. Ang unang ebidensya mao nga ang ila mismong magtutukod mikanta nga ang Seventh-day Adventist nangawat gayud sa ikapulo.
Dini sa libro sa founder sa Seventh Adventist Church, sinulat ni Ellen Goldwhite, God's Remnant Church. Kung sa may giingon ni Ellen Goldwhite, miingon din sa pahina 50, very recently, I have had direct light from the Lord upon this question that many Seventh-day Adventists were robbing God in tithes and offering. So kung moingon siya, nakita nagtumutumo o nagbutang-butang, pinahanglan basulo nila ang ilang founder. Aguroy. Kang ilang magtutukod mao na mismo ang itugan nga ang Seventh Adventist nangawat sa Dios sa ikapulo. Ay na. Ang ako na lang gihulat karon kay may kanta naman ang ilang magtutukod o mukanta pa po si Mr. Wilson Ochia para mag-join na silang duha. Aguroy. Kay kung moingon siya nga supako niya ang iyang magtutukod, ang iyang maestra o propeta, Patay na. nagpasabot di ay nawa na sila magkasinabot kay ang ilang magtutukod ni angko naman ang Sabadista gayon nangawat sa ikapulo. Aguroy. O na perting liguna ano man ang imong kalaban dito sa korte, ang imong kalaban mao na imutugan ay bugat ng exhibit sa ebidensya. Mao nga wala ako magtumutumo. Ug ako pagindugangan ang maong pamatuod dinhi sa libro sa mga Sabadista ato pagyong babasa ang giingon sa ilang magtutukod. Ilang libro nga Christian Service and Council on Stewardship. So mao kini ang atong babasa ni ining laing libro sa mga Sabadista na nag-ingon dinhi ni ining maong basahon. Many Seventh Adventists were robbing God in tithes and offerings. So di lang di ay ka ang mga Sabadista nangawat sa ikapulo, nangawat usab di ay og halag. Og sa ako nang giingon, dili lang kini pagtumutong pagbutang-butang. Dili na gikan sa ako. Gikan gyud ni sa ilang magtutukod. Kaya magtutukod sa Sabadista sumala sa ilang libro. Dinhi nag-ingon ng ilang libro sa mga Sabadista. Usa sa maghigugma sa mga tao sulod sa 150 ka mga tuig sa kasaysayan sa Iglesia Adventista, mao ang isig ka magtutukod niini si Ellen Goldwhite. Si Ellen Goldwhite ang usa sa mga magtutukod sa Seventh Adventist. Siya miangkon nga ang mga Sabadista nangawat sa Dios sa ikapulo. Mao na nga akong pinakalig-on o pinakaunang ebidensya nga napamatud-an na gyud nako ay mismo ang ilang magtutukod miangkon man nga nangawat gyud sila sa ikapulo. Ikaduha na akong ebidensya mao kini. Matod sa ilang libro, niingon din sa pahina 511 sa ilang librong Christian Service and Council on Stewardship, mingon ng ilang libro, the pastor's duty, let the church appoint pastors who will attend faithfully to the work of gathering in the tithe. Kinsa daw ang mokuha sa ikapulo, sumala sa ilang libro, duty daw ni sa mga pastor. Ato daw ning susihon sa Bible kung kinsa man ang gi-authorize sa Ginoo nga mokuha sa ikapulo. Dinhi sa pahina pahina 511 sa librong Council on Stewardship. Sumatod sa ilang libro, duty di ay sa pastor ang pagkuha sa ikapulo. Mao nang kumuha ita sa Biblia, tinuod pa ni nga kining pagkuha sa ikapulo, duty ni sa pastor.
atong basahon ang balaang kasulatan kung kinsa ang gisugo sa Dios sumala sa balaod nga magkuha sa ikapulo. Hebrews 7:5. Ang balaod nagsugo nga ang mga kaliwat ni Levi nga mga pari magkuha og ikapulo gikan sa katawhan. Kinsa di ay ang makuha sa ikapulo? Pastor pare. Matod sa Biblia, pare. Pero sa ilang libro, ang pastor kuno, duty kuno na sa pastor nga makuha sa ikapulo. Wala sa Biblia nga ang mga pastor gisugo nga manguhag ikapulo. Ang atong mabasa nga ang balaod sa Dios nagsugo nga ang gisugo nga magkuha sa ikapulo sa katawhan ang mga pare. Dili pare nga bulanon, pare nga kalewat ni Levi. Nganong sa una na may pagkuliktang ikapulo sa mga pare na kaliwat ni Levi. 3 minutes, bro. Kay sa 12 ka tribo sa Israel, usa ka tribo mga lakad sa templo. Katong 11 ka tribo, mokadto sila ang manginabuhi. O kay ang mga Levites naka full-time man sa templo, ang 11 ka tribo mohatag sa ilang 10% ka income. Mao na ang balaod nga ang Diyos nagsugo nga ang kaliwat ni Levi mokobra. Pero ang mga sabanista nanguha sila ikapulo, wala sila tagaig authority. Unsa may tawag nimo sa manguha sa butang wa si hatagi katungod sa pagkuha. Tawatan. Mo nga sakto gyud sa ilang worldwide na miingon siya nga ang Seventh Adventists were ramping God in tithes. O mao ka na nga akong naprubahan ang akong proposisyon. Dili kini pagtumutumo nga naman mikanta na ang ilang magtutukod. Ang ako na lang hulaton nga mukanta usa si Brother Wilson Ochoa aron magjuwit na sila sa pagpabatuod ng sabanista nang hawak dayon sa ikapulo kay wa sila authority nga makuha ang gitagaag authority sumala sa balang kasulatan mao ang mga pari nga kaliwat ni Levi, dili mga pastor nga mga Amerikano o mga Pilipino na sakop sa Seventh Adventist Church. Mao nang ako namang napamatud-an, ako na lang gihulat ang iyang pag-angkon niining maong debate. Sumuproceed na ta sa iyang pagutan. Moderator, imo na kagahom sa pag-roll. Okay, salamat sa pagpahayag. Bugak-bugat ng mga namo, mangawak. Kita nanguha lang. Okay, okay. Naman naman pagpahayag. So, naay gibutan the soul na 10 minutes cross examine. Negative 5 to affirmative. Time start now. Okay, kaing hapon sa tanan. Kaing hapon sa tanan. So, Bertol, salamat sa iyong presentation. So, ako lang sa pangutan na. Sumala sa imong giingong Bertol kanina na ang mga 70 Adventists or Sabanista nangawat sa Dios sa ikapulo. Tugan sa tinuod. Tinuod pa gini o bakat ni? Perting tinaura, kay kung ang inyong magtutukod, propeta, kung nagsulti siya bakak, mahimo siya propetang bakakon. Ikanta naman si Ellen Goldwhite, na Seventh Adventists were wrapping God in tithes. Sabi ni Saya, ang mga Seventh Adventists nangawat sa Diyos sa ikapulo. So bakang imong magtutukod nganong ni angkon siya kung dikanta kang sa barista nangawat kundi ni tinuod nagpasabot di ay nga iyong magtutukod nagsulti bakak. Robiri no? Kawat na. Okay, salamat. Tulis. Berpaldi Kawat tulis. So, giangkon ni mo karon nga ang Seventh-day Adventist o Sabanista nangawat sa ikapulo sa Diyos. Pangutana, sumala sa sulat ni Sob Fernandez
niining yang argumento bibliko sa page 10. Si Virgen Maria mismo sa badista usap nangawat pa sa si Maria. Yes or no? Out of topic, ha? Objection, Mr. Moderator, wa man to mag-topic o Maria sa Badista. Uy, ang sama, Naman sa atong regulation ba dito? So, mala din sa rule number 4, focus lamang sa tema gipirmahan. Dili obligado nga magtubag ang sa pangutana nga wala sa tema. So, wa man to problema sa mahal nga Birhen nga naman. Isugo man to sila dito sa Israel. Israelita man sila. Pero ayaw ni Sopaka ng giingon sa iyo matutugod nga nangawat. Wa man yun niya Sopaka nga makaka ng among order nangawat ni. Counter siya, i-counter siya pero di na madawat kaya wa mas topic. Counter objection tungod kay ang akong pangutana kategorikal. Sumala sa atong rules. Kanalingon diha. Rule number Minto si Miloya, makakarot. 2. Ang kategorikal nga pangutana tubagon gayon sa kategorikal nga tubag. Karon kay niangko naman diya nga sa balista nangawat sa kapulo. Kining gisulat Isop Fernandez nga si Virgen Maria mismo sa balista naayong sa balista sa monitor. Busa di siya mo anay muli kay ni kanay mo sa balista o. Sa balista ba diya nangawat pa sa Maria kay O may moderator, ang desisyon nga out of topic ang imong ipahayag o dito ka na utana. Counter na nimo, pwede na gamiton nimong pahayag ka. Pero pag pangutanan niya, iya pangutanan sa balista man. So, laing pangutana. Okay. Abang Lord, signal Lord. Iyan naman kong i-confirm Mr. Monitor, huwag pasagot, iyan ang gidawat ang akong pilmirong pangutana. Dapat upakon niya ang ikaduhang pangutana, kaya iyan ang i-confirm ang pilmirong pangutana. Wakay lang, wakay iyan ang isa-isa kanina. Okay. Dili ko na line kay matungod mga Maria sa badista ba siya o dili. Ano nag-isita nimo? Nangawa bagapon kay sa badista man. So maglaing yun. Dili sa badista. Ang kuan dato mo ang sa badista ni angkon nga nangawat sa ikapulo sa Diyos. Mana? Anak ka, mga tana. Okay? Araw madali ka. Okay. Okay ba? Wala ko ilapid-lapid yan eh. Laan na yung kibasihan ba? Counter man mo. Pwede na ako, pira ka niya. Pasko ang diskutan. Okay, dili man ka magawat control sa ako ikaduhang pangutana. Ayaw, komentaryo. Komentaryo. Ako previous video ni. Previous video na, di mo dawat? Hindi mo tema, Brother Mars, aron pagkatubang kakuhod. Ako pangutana, kaya di man ka magawat sa ikaduhang pangutana. Hindi sa ino na i-confirm ka ang primerong pangutana nga sa balista nangawan sa Diyos ikapulo. Mao na 70 at 20. Pero take a Ani pagkasaysay ni Bradsok nga si Virgen Maria mismo sa kalista usap na makakpadala si Brother Sok ni Inay pagkasuwata na makakawala. Wala lagi online kay sa balista 70 Adventist. Huwag yun nga maka kaya ang topic 70 Adventist man. Ang 70 Adventist nag-exist 1863. Wala pa yung 70 Adventist sa panahon sa mahal nga Birhen. Ayaw, Mr. Rochia, idamay-damay ang mahal nga Birhen. Kaya mo may nangawat. Natikiyog yun, natikiyog. Kaya mo man idamay ang mahal nga Birhen nga apilon mo sa pagpangawat. Kaya mo man ang nangawat o may angkon ang yung matutugod. Okay, salamat. Kaya diyan ko manimo nga wa mamakak si Brother Sok sa iyang sulat sa argumento bibliko sa page 10. Imo na bang dawaton akong pangutana nga si Maria at sa balista usap ug apil sa pagpangawat kay sa balista man ang nakasuwat dire? Yes, bro. Dili na ko ang konon nga si Mama Mary imong i-apel nga kawatan. Kaya ang kawatan din yung 7th Adventist. Ang kung nga nalanggod nga nangawat, ano man ipahit-pahit pa man nimo sa mahal nga Birhen nga papilon gyud nimo sa Mary nga nangawat, nga di man to kawatan. Ang kawatan din sumala sa patutugod 7th Adventist we loving God in time. Ang kabalista man mo 7th Adventist man ang nangawat, nanong imo man apil-apilon kadto way labot gawa nangawat, nagkamo may nangawat sa ikapo. Sunod pa ko tan. Wala siya, piging na question ay. Salamat sa kabayan. So, imo na gidawat ang sulat ni Brother Sok. Unya, di lang ka mo dawat niya si Maria sa balista sa
So kaya man ka mamakak si Brother Sok sa iyang sulat niini. O yan di man buka mo dawat. Kinsa may namakak inyong duha ni Brother Sok? Ikaw o si Brother Sok ang nagsulat nga sa barista sab si Maria. Ay. Sino ka manawat? Wa na makaksibadsok kay wa may topic diha bahin tungod sa pagpangawag sa ikapulo. Ikaw mo namakak nga naman imo mang ipahid-pahid nga si mahal nga birin imo man ang papelon nga pagpangawag kay sa balista. Ang imo ni katungdanan so pako nimo nga ang Seventh Adventist nangawat sumala sa inyong magtutukod. Mao na ang atong isyu. Ayaw apil-apil na tungay lakot ka nangawat kay kamo man ang nangawat sumala sa ebidensya. Kadong mo paglibni ang kinaiya sa kawatan dili mo angkon mamanangil sa uban. Tikang-tang yan. Yan ko mo kanina na ang Seventh-day Adventist mausad ng sabrista. Karon nabasa nato o nadungog nimo nga si Virgin Maria mismo sa barista sa sulat ni Brother Sok. Karon katong pagsaysay nimo kanina nga ang Seventh-day Adventist mausap ang sabarista. Nausap na ba karon imong hawna? Wa gyud ko mag-ingon nga ang Seventh Adventist mo nang sa balista. Ingon ko nga ang Seventh Adventist nag-exist 1863. Si Mama Mary dili Seventh Adventist. Si Mama Mary, Israelita. Why labot sa pagpanawat. Ang nangawat, ang Seventh Adventist, kadang sugod atong 1863, o giangkon sa inyong magtutukod na nangawat ang Seventh Adventist. Ang ako lang ihulat din, kung imo, mukang tabapod kasama sa pagkanta sa imong magtutukod, ayaw na isumangil na itong wak nangawat. Ang nangawat din, isumala sa ebidensya, ang Seventh Adventist. Okay, salamat, Brother Paul. So imong giangkon karon nga wa gyud ay mamakak si Brother Sok sa iyang pagsaysay nga si Virgin Maria mismo sa Bautista usap. Unya imong topic ang sa Bautista o si Adventist nangawat sa Dios sa ikapulo. Karon sumala ni gyapon sulata. Sumala gyapon ni sulata. Si Jesus sa Bautista di ay sakto papuning gisulat ni Brother Sok na sa Bautista di ay si Jesus sumala sa page 10 ni argumento bibliko nga sulat sakto pa sayo. Objection Mr. Moderator, wa naman na alahin sa release kasi mang naman sa kaya. Wa ako mag-topic kasi Jesus sa Bautista, si Maria sa Bautista. Ang akong topic din is Seventh Adventist ng awat. Wa naman siya mo-topic sa pagpangawat nila na namahid-pahid na mahinoon sila kay Maria o kay Jesus para tingnan nila kawatan ng mahal na Birhen. Okay. Kuminaw lagi mo ani. Unsa malangan ko ni wag ko may masero ha. Klaro kay na ang pamatudan niya ang sa Bautista ni angkon nga nangawat si Kapulo. Ay ikaw din si Maria ko sa Bautista. Lain na po nga iskutahan na. Kay imo karon pero kayo ha aron makasinabutan eh. Wala mo ito nung. Asa. Ako man moderator. Sa mutawa kong moderator. Nagwapo naman ni Jara. So, ang buto sa butan ayaw magbihag-dahig ng konsepsyon ng mga sabalista niya. Imong tubagon o imong hindi mo ano nga, mo angkon ka nga dili tinuod mo na imong apil karon. Ayaw pang tao sa mga sabalista na idamay ang pagpangawat. So, importante yan imo na siyang pangutan-on may tungod sa iyang pagpahayag na sa Bautista nangawat sa Kapulo. Tinuod na. Sige, sunod pang tana kay di naman dawaton. So, sumala di aning dili nimo dawaton nga sulat ni Brother Sok. Namakak na po di ay si Brad Book aning ayang giingon dire sa page 10 nga si Jesus sa Bautista di ay ya di man nimo dawaton na. So namakak na ba di si Brad Sok aron dili na wa mamakak ni dawaton lewa mas. Alaw ko tumag namakak na ba o wala pa pag-ingon niya sa Bautista di ay si Ginoong Kristo tato pa maapil sa pagpangawat. Lihatag naman ang operator og ruling. Ano napatuyag man siya sa gibati. Ang iyang gibasa nga referensya pagsupak dili pa na may tubag ni pagsok. Di man na may topic namo naman sa among topic o dili mo tubag kuwa sa tema. Ano patubagon man ko ni masuwa sa tema. Imo ko idamay-damay nga ma-out ko sa topic. Moderator, i-roll out ni.
Okay, palihog lang, no? Wala ba yung kay laing pangutana? Nabot ang konsisyo sa balista. Kasi badamay na po sa balista ko, ni. Di, ako lagi mo, okay? Ayaw tunong po dili. Kana ba? Ang puno na nimo na nga, nangawat. Ikapulo. O sabi lang ng Siya mismo ito, masakit di advantage mo na sa balista. Una yung isa sa ganyan. Ano nga, narinig na simbol. Sa balista, simbol di advantage. Okay, balik ko na ako, ni. Kasi gua makuha. Okay. Nagpirmahan sila sa imaw. Ang affirmative nga matuod nga ang 70 Adventist nangawat sa Dios sa ikapulo sumala sa Biblia o diferensya. Mo ni mo karon ang kunon ba nimo di? Si Paul Alima affirmative mo na imo kuanon. Tinuod ba niyo o dili? Mo na imo ipayat na dili kay mangita kag usapan sa balista na. Okay. Subakan, i-present pa. Wala sa pangutana? Bankruptcy, Okay, sunod pangutana kay gisopak mo yan si Padsok. O tama mo sa pangutana. Si Hisok sa balista sa Buti. Man siya mutubag, Mr. Bonito. Ang balista pangutana. Oh. Ayaw lagi Suma pangutana. sa imong gamit ang libro, arita sa imong kwan, gusto mo i-ari sa imong libro. So, arita sa libro nga imong gigamit. Na, Comment ka? Council on Stewardship. Oh. Matod pa niya, pastors, gathering of tithes, or 10%. Pangutana, kung sa may naglungog nimo sa akong pagbasa karon nga imong gibasa kanina, ang pastor naghipos sa ikapulo o ang pastor nangawat sa ikapulo? Kung sa mabasa ng Naghipos o nangawat. Council on Stewardship. Ano kung bisan multo pa, kayo masa pinanggang kasi dalawa. Kanang pagkuha sa mga pastor sa inyong ikapulo, pagpangawat na. Dahil sa Hebrew 7:5, ang itagaan authority sa pagkuha ng ikapulo, ang yes lagi. Yes. Nga ang ako nabasa din nga ang mga pastor mo ay nanguhag sa ikapulo. Karon kay nanguhag mo ikapulo, matod sa Bible ang mga ikapulo mga pare man. Sato pa nangawat kay wa man sila, dili man sila suba man sila suguan nga manguha. Kanang manguha kag butang nga di imo, kawat na. Kung mo nang giangkon sa inyo magtutukod ng 7th Adventist we're loving God in tithes. Giangkon na sa inyo magtutukod. Mikanta siya. Ang atong gihuwat ro mo kanta pod ka kay para magdulis kung nawa. Sige, last pangutana na. So karon, Dali mo to. kay giangkon manimo na Paul na ang mabasa di ay sa maong libro naghipos sa ikapulo ang mga pastor o giangkon nimo nga walay mabasa nga nangawat ang pastor sa ikapulo suma sa imong gigamit nga libro. Ay, komentaryo Ano na na ito. premise question na Mr. Monitor. Surat pangutana sa imong gipanggamit nga ebidensya kikliya o ebidensya doon na ba computation nga imong mapamatud-an karon. Ha? Computation ha? Ngayon may computation na kay gigamit nga formula kung giunsa nimo doon na ba kay maipakita nga ebidensya karon nga doon ay computation giunsa nimo mag-trace nga nimong 10% ikaw. Naibaw balik ka sa kinatibukhan 100% ano aron ma-trace up nga 10%. Ikaw wala. Di na nako problema na sa inyong founder. Ano man ang inyong founder may no? Mini 7th Adventist we robbing God in tithes. Kung pagkataon ko nimo, pagkataon na inyong magtutugod ganong maingon sa nangawat mo. Ano ko may imong ko pila gitawat ang porsyento. Ang ikanta naman ang inyong magtutugod nga ang 7th Adventist nangawat. Mr. Monitor ni object ko nga nawa man nimo siya pahulong nga ako man ang ato man balaod niya mo hulong one mo object ang sa ka kapit ko address man ako ang objection. Wala kilita siya madawa. Kasi ay mo object gani ko unta. Wala naman doon. May gihurot na mga oras ni Berpon, ang object ka. So dapat unta, kung ang object ay address mangiras wala na to, ang object, pahulong mo dyan dito. Ayaw pa, may tayo na. Balik ko lang, balik ko lang. Oo, isa pa bago. Proceed. Medyo similuya, magkakaroon. Akong pangutana, ganina nga wa matubag ha. Usbo na ko. Wala na. Doon na, ay sa, usap man, usbo dito. Ikaw usap, kailan sa tinaw ni? Sige. Doon na kabay. Apag yun, doon na. Doon na kabay, ebidensya nga napakita karon. Nga doon na computation
giyon sa pag-trace at ang 10% nga gikawat kana ang pangutana doon na kabay sa kanunay computation na o ba doon na wala kategorikal ha. Di na lang kinahanglan ng competition nga naman. Ang inyo naman magtutukod ang may angkon. Kung mangutana ng competition, katupag ang inyo magtutukod kaya siyang may angkon. May angkon siya, o sa angkon siya magtutukod. Seventh Adventist, we're robbing God in tithes. Ang mga Seventh Adventist nangawat sa Diyos sa ikapulo. Problema niya sa imong founder, pangutan siya, kung nga may ingon siyang nangawat mo, kung pila ka porsyento ilagam, hindi na ako kakundanan. Ikaw na kung may basa sa inyong maestra. Okay. So, Manay oras. para na punta sa pagpahayag kay malangan ta. Sa negative side, magpahayag. Ready? Ready? Klaro naman yan ko na founder. 10 minutes. Ang membro lagi. Nagisgot ko rin. Nagisgot na rin. Okay, tayo na. Singiluya ba? Karoon ba naman? Okay, salamat sa mga naminaw o sa mga basher. Si Brother Marcelo Ahog, diba? Dito nila mga kaitsunan, no? Pero pinanggata na mga kaitsunan. Gamit man ko na ang tao, gamitin ko na sa yawa mga kaitsunan. So, ito yung napasagdan na dunay nabas, no? Mose, Igsoon o mga kaigalaan, ilami ko rin. dining taknaan mga kaitsunan. Basketball ba? Pertig yung hagukaa sa tima ni Brad Paul. Naliman ka mga kaisunan, nagamit-gamit siya libro na wa siya authority na muhubat sa among libro tungod kay kana. Usa lamang kasuwat walay nakita nga computation kung giun sa pag-trace up na 10%. Nagtuo ko mga kaisunan nga kaning tima ni Brad Paul sama sa konkreto nga building ayong gitukod. Apan sama raman di ay sa kabok nga kawayan nga diay gitaktan sa mga anay mga kaigsunan ug yano lang kini nga tunas mga igsoon. Kung pakpak mga kaigsunan. Tak gyud kayo mga kaigsunan. Mao na mga kaigsunan kining tima ni Brad Paul nagtuo siya nga lig-on ang iyang pagpabarok. Lig-on kayo. Nagtuo siya lig-on pero perte di ang dabuka mga kaigsunan. Sama la kagahapon ba atong niapit sa Jis. Ang gapon perting ang kanyang dagong perting pero karon nahilis na tungod sa sidlak sa aglaw mga kaigsunan. Perting hinisa ang iyang tima wala ako matuod naman siya nigamit siya nigamit siya awahan tanawan daon nigamit siya mga libro sa 70 Adventist na doon ay isyo nga nangawat ko no pero kana isyo na walay mo suwat sa kaugaling ng libro nga maangkon na siya nangawat walay inana kaya kung pananglit o na ay muangkon ay na lang pagsuwat o muangkon ka pananglit si Brad Paul magsuwat siya iyang libro mag-compile baron siya muangkon di siya sa tumuring amigo dyan asayop na magkat ko ana muangkon di ay wag gyud mamakak wag gyud muangkon mamakak siya sa iyang gisuwat nga libro so kana siya tumo-tumo wa kay ba si Brad Paul nga ang mga libro sa mga Seventh Adventist nagkasugol-sagol tungod kay doon na ko'y libro ang mga gitawag og option posible kanang libro ha mga sulat ka na gikan sa mga nisupwahi sa Seventh Adventist mo na mga option mo na ilaha mga atake karon usa sa mga atake mga kaigsunan usa di kapabarog si Brad Paul anang iyang tema mga igsoon unya matingala ba ang mga Seventh Adventist? Ha? Matingala ba ang mga Sabadista or Adventista nga ang atong pinanggang Brother Paul magbutang-butang sa maong pangatarungan niya? Dili na nato ang ikatingala mga kaigsunan. Tungod kay adunay gisay-say niining ilang libro mga kaigsunan. Mamatod pa diri mga igsoon sa November 12 atong basahon ha. November 12. The first Christian community in Jerusalem is described as
having everything in common, it follows that in a society where some suffer because of their poverty and where others have more than what they need, is still part of the kingdom of Satan. So dili na to ikahimuyon kung kining atong pinanggang nga Brad Paul magbutang-butang sa mga kaigsoonang Adventista nga nangawat og ikapulo tungod kay kinaiyahan na nila nga magbutang-butang mga kaigsunan. Nga kuno ang first Christian community in Jerusalem, part of the kingdom of Satan. Naliman ka na, grabe nga pagtumutungo mo kay Sunan. Di ka mahadlok na po, magsige ka tumutungo, ano? Naiba ako nga tumutungo ng klase sa libro. Kaya nun, ang imong libro, usan, isupak na sa imong libro gigamit. Ang usa ka libro, usan gingon, ang pastor, may mohipos sa ikapulo. Di pangutanan ako, unsay mabasa, niya nang maong referensya nga imong gigamit, ang pastor nihipos sa ikapulo, o ang pastor nangawat sa ikapulo. Wa siya mutubag sa mismo nga maoy kantes nga iyang gigamit. Dapat unta Brad Paul kung ikaw magpamatuod og tema imo giduntang tubagon direktamente sa akong gipangutana apan pakyas mga kaigsunan. Karon mga kaigsunan, nagkisi-kisi si Brad Paul sa akong pagpangutana ganina kay matod pa niya sa akong pangutana nga ingon ko kung Brad Paul kalabang 70 Adventist nga imong gisaysay ganina nga gisinggit nimo nga kamong mga sabrista mga kawatan sa ikapulo sa Dios. Karon kay ako manggigamit ang libro ni Brad Sok nga matod pa niya, wala mamakak ko na si Brad Paul, si Brad Sok. So salamat kay gaan ko ni Brad Paul nga wa mamakak si Brad Sok sa sulat. Ug unsay sulat ni Brad Sok? Niining argumento bibliko sa page 10. Si Jesus Sabadista di ay. Unya, lain pang istorya dire. Si Virgen Maria mismo Sabadista usap nan kung ang Sabadista nangawat sa ikapulo sa Dios dili na day noon kawatan si Maria nga imo man giangkol ganina. Sa ato pa imo sa gyukman si Virgen Maria niining maong pagkasaysay nimo nga diin ang Sabadista nangawat sa ikapulo sa Dios. Karon sa ilang katikismo, katikism of the Catholic Church, si Virgen Maria doon na ba sala? Wala. Sa ilang balaod niya, balaod sa sisisi, matod padre, Mary, sa page 139, Mary remained free of every personal sin her whole life long. So wala di ay kunoy sala sa ilang balaod si Virgen Maria apan kitumuan sa atong pinanggang nga Brother Paul nga dunay sala kay nangawat kung Sabadista. Kunya sa sulat ni Brother Sok, si Maria Sabadista man di ay mga kaigsunan. So ako na nimong abogado na di na basta-basta former mayor na sa Talisay City Cebu. Kunya imo na sa pagsipekon kunya karon mga kaigsunan karon na kaigsunan tinabtan man ta sa oras pagpangutana akong gipangutana si Brad Paul nga Brad Paul kanang gipanggamit nimong referensya na banay ikapakita ang ebidensya nga dunay computation nga na-trace up nimo 10% gikawat sa Dios sa 70 sa Dios. Wa siya katubag mga kaigsunan. Nan sa ato pa kanang gigamit niya nga libro nagbase na sa mga pagkamarites nga diin nag-issue sila nga ang 70 Adventist nangawat sa Dios apan dili ka na gikan sa General Conference na paagi tungod kay si Ellen White di yun na ingon nga magsulat na makapadaot sa iyang iglesia. Kung ikaw Brad Paul magtukod sa iglesia imo ba din daoton ang imong iglesia? Sentido común, Brother Paul, asa na? Where is your sentido común? Gamitan na, Brother Paul. Karon kay Lengon man siya, na 70 Adventist nangawat sa Diyos, asa maron ang Diyos? Tuwa sa langit, no? Tuwa sa langit ang Diyos, unya mo yung kagikawatan ang Diyos, unya ang Diyos, unsa man ang Diyos? Proverbio 15:3, ang mga mata sa Diyos, anaas tanang dapit, nga nagabantay, ibabaw, sa maayo o sa dautan, unya makawatan ang Diyos nimo. Kung sa manang klasiyas pag ang Diyos yung makawatan o na ang Diyos makakita man siya. So kung nakawatan pa, nasaktan ang dato dayon, unya dili madayon sa pangawat. Unya dito sa langit, naaman dito iyang gihimong naghihirian. Ato ning basahon mga kaigsunan sa Salmo
103 versikulo 19. Ang gingharian sa Dios gitukod dito sa langit. So sa kuno, dunay gitukod ang Dios sa gingharian sa langit. Unya sa Salmo 112 versikulo 3, mga katigayonan o mga bahandi sa Dios anaa sa iyang balay sa gingharian sa langit. Unya kung nakawatan pa ang Dios mga kaigsunan, sa ato pa doon na balay nakasaka nga tao dito sa langit, 1:13 kung wa mo kalimot. Unsay giingon ni apostol ni Juan, wala pagayay tao nga nakasaka dito sa langit. So unsaon man pagpangawat sa tao sa Dios sa ikapulo na wa may tao nga nakasaka dito sa langit. Mao na problema nimo karon Brad Paul. Unya sa unang Korinto at sa 2 Korinto 5:1 dito sa gingharian sa langit doon ay balay ang Diyos. Unya sa unang Korinto 6:10 walay kawatan nga makasulod dito sa langit. So klaro na kayo perting so nabagsak yun ang pangatarungan ni Brad Paul. So kay wala man di ay kawatan nga makasulod sa gingharian sa langit, giun sa man pagpangawat Brad Paul, mo na problema ni moron. Unya kung 10% ang gikawat sa Seventh-day Adventist, giun sa manimo pag-trace up na 10% ang gikawat. Sama pa ni, kung 10% ang gikawat, nasayot ka kung pilay 100%. Kung naibaw ka, pila ang kinatibok ang amount, dapat naibaw ka sa 10% ka resulta. So, mugamit ka og multiplication, i-times nimo, ibutang tagnatay, pundos bangko 1 million. Ang kanang 1 million nimo, i-times nimo sa 0.10. Makita nimo ang resulta sa 10%. Pila man lang? 10% na. 100,000. Inana unta kapag pamatuod. Paul, nga doon na kay ebidensya nga computation unta kay kung magbase lang ka sa sulat. Ako pinasupakon Paul, kay wala kay computation nga attachment na Paul. Usang napalpak ka sa imong pangatarungan. Salamat mo rito. Okay, salamat Brad sa imong pagkahayag sa negative side. So, ari na punta sa cross-examination. Okay, timer, ready? Okay, time start now. Baton mo, Mr. Ochia, nga ikaw ang maghubad sa giingon ni Ellen Goldwhite. Mingon man sa Ellen Goldwhite sa iyang librong Council on Stewards. Very recently, I have had direct light from the Lord that many Seventh-day Adventists were robbing God in tithes. Kung sa may hubad ini sa Binisaya. Okay, salamat sa pangutana sa iyo ng pangutana mga igsunan. Ang hubad ni anak Brad Paul wa ka pamatuod sa tema nimo. Kaya naman, wala kay gipakitang presentation o wala kay presentation nga computation nga attachment ni anang maong imong gibasihan. Pakita ito computation na 10% good. Pero 10% good. Computation ako gikinahanglan. Okay, ang pangatana, objection na ha? Ang pangatana, mao nga Matod niya, siya man ko nung maghubad sa sinulat ni Ellen Goldwhite. Mayroon man si Ellen Goldwhite that Seventh-day Adventists were robbing God in tithes. Unsa man ang hubad ini sa Binisaya. Okay, ang hubad ana sa Bisaya, sayok na. Kaya naman, imong gigamit nimo gigamit man nimo ang usa ka libro kanina nga gitawag Council on Stewardship nga ang pastor naghipos sa 10%. Ato ba kay kontra nimo ang maong libro nga imong gigamit. Sunod pangutana Brad Paul, pwede sayo na. Matod nimo, ikaw man ang maghubad naman, edukado mo kini mga tao sa pagatubangan. Ayaw imo ignorante ang mga tao. Seventh-day Adventists were robbing God in tithes. Unsa man ang hubad ini nga words sa Binisaya. Ang say hubad. Okay, atong hubaron. Ang atong Panginoon nga hubad ana dili na
iyan ni Ellen White nga sulat kundi mga option, mga Seventh-day Adventist nga nagawa sa General Conference. Sila nagsulat na dili na si Ellen White kay dili pwede nga ang founder muguba sa iyong kabaliho iglesia. Busa pag tumutumo ka na, sinupo ka na. Okay. Lahat na susunod na kay tipas-tipas yun. Sila na maminaw na. Ayaw pag komentaryo, Mr. Moderator, huwag kayo katungod mong komentaryo. Pagpagkita ng tanan nun. Ang moderator gusto mo kureher, ha? Kureher ang moderator kay moderator man. Gipahubad ka kung siya binisaya, ngayon gagsayot na. So, baga, ikaw di ka mo tinong muhagit sa Objection, Mr. Moderator, huwag ko muhagit ang debate si Brad Paul manihagit. Kani Moderator na, ilisa na ni Mr. Moderator. Ilisa ni Brad Paul, ayaw Brad Paul, dili ni Mao. Dili ko ni Mao, dili man ni responsive ni Mr. Moderator. Dali na siya objection, huwag ipahod mong si Brad Paul. O niya, wa may rules diri nga ang moderator doon ay katungod mo hukom. Wa na sa rules. Anong maghukom ang ka, Mr. Moderator? Wa ka sa imong rules nagsubay. Kami ay magdebate kung wala mo tungkol si Brad Paul sa objection at sa akong kategorisal. Maunta to imong kadlongon, dili kay mo himo kag paghukom, wala kay paghukom. Sa paghukom kag pildi ko ron. Dili ko lang may taong pildi kay wa pakay computation dili pakita. Okay, ang moderator nagtanawa niya madalihatan ng lungsod kay mo man to iyang tubag yun. Diba? So, laing pangatana kay mo man to iyang tubag. Okay. So, laing pangatana. Hindi ba ang Bisaya itong Ingles? Mr. Moderator, mingon man siya nga siya daw maghubad sa sinulat ni Ellen White. Ining Council on Stewards, kinsa may magsusulat na ini. Angko na lang, hindi ka kayo ba? Pastila na! Okay, ang magsusulat niya na posible. Posible. Hindi, tukwahe sa Seventh-day Adventist General Conference kay naghimo sila o kagalingong libro aron sa pagsamok-samok, aron sa pagpatangtang sa mga ubang Seventh-day Adventist. So muna, magkaitsunan ka nang gigamit na libro. Kung doon na may mabasa diya, nga muna si Ellen White ang writer, wa na, gikapir na, different na usap. Siya, Brian! Kaya ang tubag niya, dili na madawat kay binimihimo lang o dili kauban nila. Okay, lahat pangutan. Klaro man gud sa libro, Council on Stewards, Ellen White. Nanong imo mang sopakon, naa ba kay ebidensya diha nga dili ni sinulat ni Ellen White? Tanawa. General Conference. Okay, mapagro tayo ebidensya na dili si Ellen White nagsuwat. Agad ka nagigamit ni mo di ay. Wa man ay pirma ni Ellen White. Pagka ay kung pirma na may pirma ni Ellen White diya. Asa man wa oy. Way pirma ni Ellen White. Kusa kung himo ka ikag titulo kinalan kompleto ang pagpirma na. Kusa palpa ka Brad Paul sa imong pagpamatuod karon. Papay 1 minute. Ha? Mo na Brad Paul. Palpa ka sa mga pangutanan kay ano mismo sa mga libro nagitawag o Council on Stewardship nga ang mga pastor naghipos, nag-uli sa ikapulo, kanang pag-uli ikawat din na, agi-uli man sunod pangutana Brad Paul. Matagi kong libro na Ellen White nga naipirma. Para matuo ko sa imong argumento nga pag libro na Ellen White naipirma. Tagay kong libro diha ni Ellen White nga naipirma. Diba? Okay, tagaan ko nato sila di maron tanos magkataghatag. Wala may gingon sa kanang to. Pagpalit mo inyo. Kuno, tanawa Mr. Winter, yung pangutana, wala namang ganyan sa tima? Sandali na Mr. Winter, wala sa tima yung pangutana. Si Ellen White, kung musulat yun na, doon na ginay-pirma dapat. Para ko ni Brad Paul, panalit, mukuha ka ron o ay sa ako, kayo manunit, mukuha ka ba ron o mga sakyanan sa mga lain-lain mga distributor. So kinahanglan ka na kay pirma. Kung may maahan man kang nangawat sila ko kay pirma, so imo ang doon ay pirma, doon na kay kinig competition may kapakita 10% ka na trace up yun. Ang kono na lang, hindi ka Okay, kaya magigilin mo ng libro sa iyang maestra. Maproceed ko sa pagkatana. Sa Hebrew 7:5, kinsa man ang gitagaag authority nga mokuha sa ikapulo, pastor o pare. Okay, so tubag. Hindi, matubag. Sa una, mga pare, gina.
Kaysa, ano mga pare, ayaw. Sa una mga pare, nga naman, ang sulat sa City 5, nag-site ato dito sa Karaang Tugon, nga mga pare, doon na yun sila katungod, mukha sa katungod. Karon sa Kristohanong panahon, wali mo mapasahin, Brad Paul? Efeso 4, versikulo 11, payos 12, nga mga pastor, maoy, giandam alang sa bulatong Kristohanon. Mabasa ka na, Brad Paul, atong basahon? Efeso. Atong basahon na, Efeso 4, 11, payos 12. Saan eh? Tayo ba tayo bigyan eh? Matod pa rin, Efeso 4, 11. Ha? Ang mga gasa niya maunang uban iyang gihimong mga apostoles. O gasa to apostoles. Propita, kuya magsasangyaw. Pastor, sunod. Gihimo niya kini aron sa pagkandam sa tibuok katawan sa Dios alang sa bulatong Kristohanon. So sa bulatong Kristohanon, mga pastor ay dunay authority kanang pari sa una ra sa lutong tanan. Naa ba diha sa Efeso 4:11 nga mga pastor gisugo nga mga obra ikapulo naa diha o wala categorical? Yes or no? Kabag, naa sa diwa, masabot na ito ni Batay. Kaya kung ikaw tagaan tag-authority sa Ginoo, apil na gikakuon sa bulutong ka nito, sa diyan, girelay na ni sa imuha, imo na ginang katungdanan, kaya tagaan mo kagasa sa Ginoo. Muna, kaliw ko distributor, kana mga tao, bidang mga basya diha, hilom lang sa ron, dahil pa lang sa, kami lang ni Brad Paul. Sakto ba tong ako nadungog nga way mabasa diha nga ang pastor gisugo sa pag-obra ikapulo? Sakto? Yes or no? Masayok ka sa imong pagdungog, Brad Paul. Wako mo ingon nga sakto ang sayok. Wako mo tubag og sakto og sayok diha sa imong pangutana primero. Ang imong giingon unsay mabasa diha? Unsay mabasa sa mo City 5 sa Cebuanon. Ningon ko nimo nga mabasa diha katong mga pare kay pare doon na authority kaniadto. So ani Efeso kini Cebuanon City 5 decide niya ang pagkasaysay gikan sa panahon sa Israelites karon sa panahon sa Kristohanon na panahon sa Kristohanon ang kininahan gitawagon mga pastor. So bang tala. Okay, ang hangyo lang na to aron makaro ang tubag o pangutana. Ayaw mo pagsinggit. Hangyo lang ha. Why singgitay kay aron mapangdungog na to ang tubag o pangutana. Karon kaniangkon ka naman nga ang pare dayang gihatagag authority sa pagkuha sa ikapulo. Nganong nanguha man na yung pastor nga man may authority. So tubag. Okay, tubag wagi ka sa Brad Paul. Ang atong lingon ang dunay authority sa una ba? Ang lingon lang sa una kani man gong teksto wagi site mo sa Karaang Tugon. Katubang mga libihanon, gisayt nila dito nga din ang mga pare mo kolekta sa mga ikapulo. Karon sa karong panahon ni Kristohanon kinsa magigasahan sa Ginoo. Suma sa mabasa sa Efeso 4 bersikulo 11 hanggang 12. Ang mga pastor, apinas mga pastor. Unya ang bulatong Kristohanon ihataga na sa panahon nga gasa ngadto na sa mga pastor. Wa nay pare gisutan Brad Paul kung naay pare nga gisutan sa Efeso 4:11 ayon sa 12. Makatabla karon Brad Paul. Sulong ta. Kay maingon ka man nga pastor na asa man da sa imong nabasa nga ang pastor gisugo sa pagkuha ikapulo. Mabasa nimo o dili mabasa categorical? Bag, labaw pas mabasa Brad Paul. Kay ang prinsipyo sa Biblia unsay giingon diha sa Mateo 24:15 na ipasabot ang mabasa. Busa kasabton di ka Brad Paul. Problema na nimo di ka kasabot Brad Paul. Ang akong giingon ang mga pare kaniadto gitagago authority kaniadto ha sa Israelites. Karon nya panahon ang gitaga-aga sa unsa mga pastor Efeso 4:11 hanggang 12 na ang mga pastor gitagaan og authority nga moandam alang sa bulatong Kristohanon. Mabasa ba na? Sunod. Brother Mars. Mabasa nimo o dili? Pagtugan og tinuod aron dili ka mamulgar nga makaka sa tubangan sa mga tao. Mabasa o dili kay kung moyong kag mabasa ipabasa to sa moderator. Ay kasabot si Berto sa tubag. Labaw palagi sa mabasa. Kay kung musot pa ka sa akong giingon sa Mateo 24:15 na ipasabot ang mabasa. Wa pasabot nagsupak-supak ka sa sulat sa Dios sa Mateo 24:15. Kana ako na kung panahon. Ako pa mabibigyan.
Hindi, wala ka man sa trabaho. Kung man ang tanah karon. So, kung sundan nato gapon ang goal. So karon, mamana ang 10-10 aral pa sa 7 minutes rebuttal Apple Madrid. Okay. Siniluya ko karon. Nagkadip. Kasi mo ang Asal mic dia kasi mo ang Tayo papel. Papel ba papel ya? Papel na bro. Ano bro? Siniluya ko karon. Dito na ipit ang isi. Ang ipit oy. Yo kay mabasa mo ang liyay. Boleh teriak ay. Bili ba ko dari mo ko ay. Payo tiga mo dagi dili kay ba. Wala ka sa ba? Abi ko ginasasa ng train dia. Bro, abi ko ginasasa ng train dia. Ano mo yun? Negative God. Kaya ka bitaw sa akin, dibatin na, okay ka mo. Sound check. Nadulog ninyo ang mga tubag sa Seventh Adventist. Iyan ang gidinay ang ilang libro. Iyan ang gidinay ang ilang magtutukod. Ang ilang magtutukod ni Ingon, very recently, I have had direct light from the Lord. Matod sa ilang founder, nakadawat siya og direktang kahayagikan sa Ginoo. Mingon siya nga nagmarites kuno ko. Ang Ginoo, matod pa ni Ellen G. White, miingon niya nga Seventh Adventist will robbing God in tithes. Ang Seventh Adventist nangawat sa Dios sa ikapulo. Mo nagiingon sa ilang magtutukod. Nanulis. Naingon siya nga siya kung na maghubad. Yun ako nga, pwede ba ibang hubaron ang words nga Seventh Adventist, we're robbing God in tithes? Sayop na! Di na liberal yun siya. Huwag ba na tinubagan sa akto nga tao? Wala ko na ato ninyo. Gipawtanan ako siya, unsay binisaya sa Seventh Adventist, we're robbing God in tithes. Unsa man na be? Sa inyo? Nangawa sa Adventist, nangawa. Ang Seventh Adventist nangawat sa Dios sa ikapulo. Mo na saktong tubag. Dili kay mo tubag ka sayop na. Di na libro alin sa dawan ay pirma. Ang tanang bang libro alin guwat na pirma. Daghang og libro alin guwat sa balay. Isa na ka divideran. Wa ko makita libro na yung duwag na pirma. Muna ko na libro ni mo dahil duwag taga ikaw na pirma para matinuod ng imong gingon na makaka sa publiko. Libro na yung duwag Council of Stewards pahina 511 giangkon sa ilang matutukod na Seventh Adventist we're robbing God in tithes nangawat sa ikapulo. Mo na nga nung dali ang kulon kay wa manggilagid daw. Di man sa mo kanta. Wala tayo problema sa ilang propeta. Kay mitog ana, ni kanta na sa Ellen G. White ng Seventh Adventist nangawat si membro nga si Wilson Siwa nagdili-dili nga mo dawat nagsupak-supak sa iyang maestra. Asa may labaw, ikaw ang inyong magtutukod. Ayaw magtutukod, nag-ingon, duha ka libro ako igamit. O sa pag-iingon niya sa isa ka libro din God's Remnant Church, Ellen G. White. Libro na nila, sa ilan nagipalit. So mag-ingon sa ilang libro. Seventh Adventist, we're robbing God in tithes. Duha ka libro na Ellen G. White, nagtugan ng Seventh Adventist na ngawa. Siya hinuon nga membro la sa Iglesia ng gitukod ni Ellen G. White, nagsupak-supak sa iyang magtutukod. Asa man ka nakita o membro nga ang iyang magtutukod iyang gisupak. O matod sa ilang libro, ang mga pastor ko nung bawal manguha sa ikapulo.
giangko niya nga 75 sa Hebro ang mga pare nga kaliwat ni Lede ang gihatagan og authority sa Dios nga mokuha sa ikapulo. Nganong nanguha man mo? Nga mo tagay authority. Unsa may tawag nimo sa taong nanguha sa butang dili iya? Tawag sakto sa ilang gulay. Ikaw mo na sayo. Anong di man nimo supakon man nimo matutuko sa pag-ingon sa iyong libro? Adult Sabbath School. Nganong di naman kamutuing taon? Kasi mag-ingon sa inyong libro. Ako basahon. Si Miloya sa Baristaron. Nagtuo kita, kining kita kamune. Nagtuo kita. Atuloy ni si Wilson Chiva. Nga si Ilin Dudwait, gitugahan sa Espiritu Santo sa iyang mga sinulat. Ang produkto niya na pagtuga, mapahinungod na doon ay pagbulukan ilabi na sa mga Adventista. Ang sinulat ni Ellen G. White, tuuhan ko sa mga Sabadista. Dahil Sabadista din di mo tuo sa libro ni Ellen G. White. Kinahanglan mo hawa na siya sa iyang pundok. Nga naman, wala naman siya believe sa iyang founder. Ang nagtukod sa ilang simbahan, may angko na, may kanta na, na Seventh Adventist, we're loving God in tithes. Kung sa iyang gihimo, iyang apil-apilo ng mahal na birhen. Nga kahit ang mahal ko mga birhen iyang gigamit tong pagsupak, di man na may pagsupak man imong gigamit Mr. Rojo, kataan ba pagsupak pagsupak man na imong gigamit Before ang page, ang page ay pagsupak para ang pagsupak mo iyang gigamit nga ebidensya dili ang tubag ni Socrates Fernandez na may tubag ana ang iyang gigamit deceiving ang pagsupak inyo man ng statement na kikuha ni Socrates Fernandez gitubag pa na niya diha then iyang ipaangkol na si Maria nangawat po doon ikapulo Andun sa West. kaya kamoy nangawat ikaw dahil ang mahal kabirhin ikaw ba nangawat Gagawin ba sisters? i-apel ka niya ang ginoo nga kabatan ang kuna nga langgod ang giingon sa imong founder sayo naman ang tanan pito lagi din sayo na wag ilaing option na yun dawato niya nga mapaidogsanon ng ilang magtutugod ni angkon nga ang Seventh Adventist nangawat sa Dios sa ikapulo. Ang mga pastor wala gi authority na makuha sa ikapulo matod sa ilang libro ani sa baka na ang mga pastor nanguha ikapulo ani sa baka dayon iyang gibasa ang Efeso 4:11 tama ko na mabasa ba diha nga mga pastor gisugo nga magulo ikapulo basahon do dato ang mga gasa mao kini nga iyang gihimong mga apostoles ang uban mga propeta, ang uban mga tigsangyaw sa mga balita, ang uban mga pastor, ang uban mga magtutudlo. Na may nabasa niyo lagi, ihatag ang uturot ka mga pastor na mahulog ikapulo? Wala sa nabasa nga nang gitagaan authority ang mga pastor na mukuha sa ikapulo. Ang nabasa nato, si Tesingo nga ang mga pare ang gisugo sa balaod na maulit sa ikapulo. Karon, kay wa man sugo ang mga pastor. Nga nanguha man sumala sa iyong libro. Unsa may tawag nimo sa nanguha sa butang dili ila? Kawatahan. Mo nang balikon ko sakto si Ellen Goldwhite nga imong maestra nga nangawat gyud ang Seventh Adventist. Ikaw estudyante man ka ni Ellen Goldwhite dapat magpaubos ka. Tuuhan nimo ug dawaton nimo ang magtutukod sa inyong simbahan kinsa miyangkon ang Seventh Adventist nangawat sa ikapulo. Okay. Salamat sa pag-shorty. Okay, ano na po tayo gitawag o Christian and Ans. Mga tana, negative, matus, affirmative. Si Miloya, si Roy. Medyo na-ipit na ikaw ari ba? Okay. So, yung pangatana, kaya naputol ba niya? Akong ipadayon.
Pangutana Paul, ganina, wa man kayo nagkapakita nga computation kung yun sa mong pag-trace up na 10% ang itawag. Karon Paul, naana ba kayo computation diaron? Naana ba kayo computation diaron yung napakita? 1 minute man. Naana ba kayo ikapakita ang computation yung trace up 10% ang gikawat? Apil magina. Apil magina siya sa pangutana. Kaya hindi pwede nga. Dili pwede nga mag-present ka why attachment. Naana ba ka karoy kuan Paul? Naana ba kayo computation karon yung kapakita nga na-trace up yun? 10% bitawa? Naana? O wala pa? Kategori ka sa mutubag sa qualification. Ang akong tubag ba no need na ng competition. Ano, mag-iangko naman sa inyong founder. Ingon ang inyong founder, mean 7th Adventist will rubbing God in ties. No need na competition. Kaya naman, ito ba naman ang spiritual na wala ki. Okay, ako ang konongon. May object siya nga ito bang katuloy nga pangutana, katuloy nga tubag. So, naa ba kay condition? Ako husband ang pangutana. Ganina wa man tayo ebidensya kay wa man kamo ingon niya naa. Karon ba Paul, nilahutay man kita ning ikaduhang debate ngaron. Naa na ba kay ebidensya karon nga computation? Nga nanay na compute mo mga 10%. Gikan sa 100%, nasayran din mo 10% ang gawat specific 10%. Nana wala pa. No need ng competition. Ano man, ang inyo mismong founder ni angkon man. 7th Adventist will rubbing God in ties. Pero kung imo kung pagkita competition, patubaga ang inyong founder. Dili ako. Pero mag-iangkon man yung narawat. Kung giunsa na sa pagkawat, problema na sa inyong magtutukod. Kani kanta siya, nangawat mo ikapulo. Mana? So, pangutana, ay matod pa nimo, no need na apan imong gipamatud-an na specific 10% gitawat. Pag 10% ang gikawat, uyon ka nga naapay 90% na bilin sa Dios. Uyon ka supak. Nagawat, yun yung Kay, alam mo na, kung 10% ang gikawat, napa din 90% na bilin kaysa mag-ismo kita percentage, naman tayo may study ro, nakato ba? Mag-ismo kita percentage, magamit ka, 100% kina siya. So kung pagka 100%, ipagkahin-kahin ana. Nasuta na ba nimo nga 10%, 10% na nagbase kit 100%. Pinatipakan ha? Nasuta na ba nimo wala pa. Ang atong topic, 10% lang. Ang gikawa sa Sabadista mo itong 10%. Taga-uwan naman ini. So wala na maguba sa kamaturan ng Sabadista, wala nangawat. Nangawat sila, matod sa iyong libro. Ikanta na niya founder. Taga-uwan naman ini. Ito ba yung pagutan na? Dito ba yung pautan na ang atong topic, 10% ang ikawat. Wa ta magtima 90%. Ruling na, unsam ni na sa luyon. Timer naman daling anong mao naman ni maghukom, di man monitor. Ang akong pangutana kategorikal na sa rules na mapugos yun, hilom rin. Mapugos yun sa pagtubag sa kategorikal ang gipangutana. Karon kategorikal ang pangutana, 10% man kaha, ha? Isyo magini mo. 10% man kaha ang gikawat sa 7th Adventist ay sa iyo ng time kay wa pa kuluman kay stop may oras ganina. 10% man kaha ang gikawat. Naana ba kay competition nga may bawaan gyud 10%? Naana wala pa. Kategorikal ha? No need na lagi o competition. Nga naman, may angma naman yung founder, 7th Adventist, we loving God in ties. Ang 7th Adventist nangawat sa ikapulo sa Diyos. Yan ko naman ano na problema pa man ka sa calculation? Giingon naman, general naman o conclusion sa inyong magtatakod na nangawat mo sa ikapulo. Nga naman, mag-disord man ka pag-angkon, sumala sa giangkon. Niangkon naman yung founder. Ngayon na naman ka lang maangkon sa giingon sa mga founder naman magngita mga paagi na imong supak-supak ko na imong founder na palitaan ko ng competition. Nagkaroon naman na may yung founder, 7th Adventist, we rubbing God in ties.
Sabi ni Isaiah pa, ang Seventh Adventist nangawat sa Dios sa ikapulo. Pagkaklaro, mag-statement. Okay, natubag ang pangutana nga no. Karon, laing pangutana. Okay, Brad Paul, kanina, nisupak mag ka sa sulat ni Brad Sok. Maaari ka sa sulat ni Brad Sok, kay Toran system ko niya pangutana. Wala lain? Karon, sumaya nining wani mo matupag kanina nga si Jesus Christ ganina Mariam tong gipokusan. Karon si Jesus Christ. Niingon si Brother So nga si Hesus Kristo sa balista di ay. Ang pangutana nako ani, kay sa balista man kaha ang nangawat sa ikapulo. Tuyon ka ba sulat ni Brad So nga sa balista si Jesus. Tuyon so kategorikal. Sumpah ko, nga naman ang atong topic, Seventh Adventist. Wala mabasa diya nga Seventh Adventist. Ang Seventh Adventist na exist lang nga atong 1863. Si Cristo dili Seventh Adventist. Ang Seventh Adventist nangawat sa ikapulo. Muna sa baka. Ayaw pagbangag o lain na isyu. Ang isyu may pulpuga. Huwag pagit kagabungkag. Ng Seventh Adventist, batod sa inyong magtutukod, ni kanta na siya, ikaw di pa mo kanta, so kakantaho na ni siya. Sunod pangutana Brad Paul. Matod kanimo nasupak jud ka sa sulat ni Sok. Bot mo ba ipasabot nga si Sok meaning yang suwat sa argumento bibliko nasayop na pud siya? Bankruptcy, President. Bot ba yun mo ipasabot nasayop na pud siya o wala pa? Wa siya masal, ikaw na sa'yo. Kaya wa siya magiging Seventh Adventist. Ang Seventh Adventist may atong topic nga nangawat sa ikapulo matod sa matutukod. Seventh Adventist we robbing God and tithes. Wa pagod sa kabungkag. Mahuman lang debatihan eh. Di kanta na ang iyong matutukod nga ang Seventh Adventist nangawat. Kung gusto ka mo kanta karon kanta ayaw dun ka uwo kanta po. Okay. Ganina, nisupa ka sa sulat ni Sok. Kanya karon, niuyon na ka nga si Kristo sa barista. Ang pangutana, asa may tinuod sa imong tubag ni Aton ganina? Si Hesus Kristo sa barista? O si Hesus Kristo dili sa barista? Asa, wala nang minute. Sa ato pa, imo man gisa-isa ganina. Tubangaron ha, tubangaron. Kaya imo man gisupak. Wala ba 1 minute? Imo man gisupak. Ganina, nga dili dahil si wa mamakak si Sok. Oh. Imo man gisupak nga namakak si Sok. Karon, nya mato pa nimo karon. Wala po mamakak si Sok sa pagsuwat niya si Jesus sa barista. Pangutana, asa may tinuod ng tubagan nimo? Tanan imong giingong dili tinuod. Ngano man di man na may topic nato. Ang topic nato, ang Seventh Adventist we robbing God and tithes. Ang Seventh Adventist misrot siya nangawat nato siya magtutukod mao na yung supaka. Okay, naulit lang tayo. Sinsya na lang tayo. Kaya namuli tayo tayo. Okay? So, ari na po tayo sa rebuttal. 7 minutes negative side. Ready? Okay, salamat, Moderator. So mga kaigsonan, ato nang nadungog ang pangatarungan ni Brad Paul. Sige kaingong ko ba mga kaigsonan nga ang pagpamatuod ni Brad Paul, nabi na ko nga magtukod siya og balay daplin sa baybayon. Apan ang daplin sa baybayon niya gitukuran, pulos man day bahas mga kaigsonan, murag pag-abot sa balod. Yan orang nga tunas mga kaigsonan. Wa may angay, oy. Wa gyud mga kaigsonan. Wa gyud siya kapabarog nga ligon sa intima. Awa ang intima. Seventh-day Adventist nangawat sa Dios sa ikapulo. Asa ang Dios? Wa mo tupag sa kanila. Asa ang Dios daw sa langit? Salmo 112 versikulo 3, ang Dios nagbuhat og balay sa gingarian sa langit. Ug tuwa dito ang iyang bahandi o katiglunan. Giunsa man pagpangawat sa tao sa Dios sa iyang ikapulo nga rawang timaha sa Dios ang ikapulo yung sa mga pagpangawat kung walay nakaadto makawatan sa langit. Unang Korinto 6:10 karo na
walay tao nga nakasaka dito sa langit. Na? Walay tao, walay kawatan nga makasulod dito sa langit. Juan 3:3, walay tao nga makasaka dito sa langit. Kung saan ang pagpangawat? Tanawa imong tima perpetente sa iyo pa. Dito pagkaka. Ang imong tima, ang Seventh-day Adventist nangawat sa Dios sa ikapulo. Di sa nangawat sa Dios. Asa ang Dios? Tuas langit. Simple analogy mga idol. Saro na. Simple kaayo mga kaisonan nga sakto. Kung asa ang Dios, tuas sa langit, unya nga ade sa ikapulo, imatod pa siyang tima, nangawat sa Dios sa ikapulo. So pa na ade ikapulo ang Dios. So kung na ikapulo ang Dios, unya gikawat ang 10%, nga pa'y nabilin niya 90%. So kanang 90%, i-add, ha? Akong i-add sa 10%, sa ito pa 100%. Pila man ang equivalent nga amount sa 100% aron matrace up nimo nga 10% during tawag. Mura magwaka sa bot si Brad Paul, nagtukoy ko nga iya lang ning gidinay, baron lang ko na mo lahot tayo iya ang pagpanubag. Akong gitagaan og simple kayo nga mga pamaagi. Ikaw Brad Paul, kung naa kay pondo sa bangko 1 million, unya imong gikuha ang 10% ni ana. Kung saon yung pagkaibaw nga 10% na, tungod kay nasayod ka sa 100%, pinatibok ang amount ni ana Brad Paul. Imposible waka kasunod na sa magla ko abot mo ka nahurot ka man nimo gusto lang ng tubok ka so mo na Brad wa ka na matuot sa tima pa lang palpak na kaya no sa Dios kuno nangawat sa ikapulo na de ikapulo ang Dios ay pagtsure basahin ko sa Biblia Brad Paul nga naay ikapulo ang Dios dito sa langit aron makatapya kanini di pati aron Brad Paul kay bisag unsaon natog tuon imong tima klaro kayo Magtablog. 70 Adventist nangawat sa Diyos ay kapulo sa ito ba na ay kapulo ang Diyos kung nagikawat lang kuno sa 70 Adventist o siya ka na kapag butang-butang na kalisunan sama sa balawat sa ilahang libro na katigisin mga dalukot church na nga ang mga bata ilang limutang-butangan o sala aron kuno bunyagan tanawa mga kaisunan limutang-butangan sala ang mga bata aron sala sa atong dili angay may buong di tangay may buong anak kay ilan lang kinayang magutang-butang sala objection anong oras Objection, Mr. Moderator. Pwede na malayo sa topic, Mr. Moderator. Nagyo na kayo. Bankruptcy naman ang right reasoning. Wa naman siya nitulong sa among topic na Seventh-day Adventist we robbing God in tithes. Nga naman ito naman sa dunya. Mr. Moderator, pati rolling Mr. Moderator na itong kanta kaya wala nagyan muli sa tema basin asa na ni pagulong basin mauli na ni sa ila. Moderator style. Naman tayo topic, ibalik na to kay gabi na. Kalihog ko Brad, ayaw kagaglain sa topic lang. Tamang sulit. wala gyud sa roles nga mo object panahon sa presentation sa ato pa naghimo-himo kag balawod imo Brad Paul sunod Brad Paul i-appeal na sa balawod sa debate kung gunahan ka mo object nganong mahalangan man ka sa to matinuod jud ay kung sa dili tinuod kung nabasa na ako dili nakikabang ninyo mga bata dili adunay sala aron lang yung bunyagan unya ang may sala ang bata aron lang Marcos mga bata walay mga sala automatic sila tapos lang so usan ni sa paagi wa atong makita ang kinaiya sa atong mga pinangga nga maputang-butangon tayo sama ni Cristo sa Mateo 28:59 gibutang-butangan sa mga pare gibutang-butangan sa mga pare Di ba ang bersikulo? si Cristo aron mapangitag Kung sa'yo, 28, 59, 20 na nataman? tanawa mga kailangan Mateo 28, 29. Mateo 26, 28 kasi 59 Mateo 26, 58, 59 kung imo nang basahan ni Brad Mars kaya nagdugang ng Brad Mars ni Brad Mars basahan ni mabasa dia mali lang dipangitag pagbutang-butang si Kristo ang makasay siya so dili nato ikatingala king atong napinangga magbutang-butang gyud sana natanawa si Maria na among hinoon mga ikon na among hinoon sa
tima ni Brad Paul. Kaya ingon sa tima ni Brad Paul, ang Seventh Day Adventist o Sabadista nangawat sa ikapulo. Pero sa pagsuwat ni Soprandes Pere, Sabadista man dahil si Maria. Nang sa ito pa, kamo mismo ang iyong Maria. Nga siya, dunay sala. Pero nini ang ibasa mismo, walay sala si Maria sa ato pa. Nagkasupakay ang ilahang mga pangaturunan. Katanawa, si Kristo. Ila pong ibutang-butangan, naamong na po. Kaya kung ang mga sagrista nangawa si Kapulo. Ang sato pa, kung sagrista nangawa si Kapulo, si Jesus, matod pa sa upan ni Sabrista. Si Maria Sabrista. Nan sa ato pa mga igsunan, namong-among yun ang ilahang mga santos na gila. Perteng palpakan ng pangatarungan ni Dagpo yung karong kaigsunan. Kung makakapakita na siya og computation karon mga igsoon, nilahutay og makatablag ini si Dagpo ining yang tima. Perteng yung habuka mga kaigsunan. Sana all. Perteng yung habuka sa yang tima. Sana all. Uli ni karon si Dagpo. Na puno yung problema kay di ka to. Kaya na Dagpo kay kanang gisingot ba, pero naingon kung timer nga gabugal ko na ayaw pag ingon nga bugal-bugal na kanyang pagpamaypay kay gisingot na simple ayaw na ba nga kayo ayaw na si Badpol na pamatuod gisingot na bungka kong inapay ang inapay ni Badpol may nabungkag wala siya kabungkag sa akong pagsuka May unod may unod. Busa, si Brad Mars, maghimo man na siyang tima, makukos na siya unya, karon mo balik ko dili mga kaisunan, magkita-kita ta, pero ini ba na kalinaw? Why kung tanan? Kaya si Brad Mars, usama ni sa debatidor, pang-filmi lang mapalpak. Ayan na, wala na. Pila-pila ko. Pila ka. Okay, salit atong padayon. Siya presuning. Atong ipanungdong sa publiko na tungod objection na diri sa Kasabi. numero 6. Objection anytime. Ang mga objection i-address lamang sa moderator. Maka-object yan. Kaoron ang moderator sa tanang panahon sa debate. So, wa mo yung wa specific diri nga adto ra sa questionan siya maka-object. May objection i-address diyon sa moderator. Ay, nakasabay At ako, ikapito, dili momentaryo Momentaryo, panahon pagkita sa ko. pagpangutana. Okay. So, balik ka. Ano na ka sa Competition. Bahala ang pili basta dinenta. last? Bahala pili basta Last dinenta. na. Pag-edit na muna si Mars, 7 minutes na cross-examination affirmative so negative. Ako magbilig ko. Can start now. Eh bisag pili bahala dili basta bahala pili. Mr. Ochia, verbatimly, Eh, kasama ko. sumala sa atong topic. O sa may topic na to, Seventh Day Adventist or Sabadista? Balikon ko, verbatimly. Unsa may atong topic, Seventh Day Adventist or Sabadista? Dati kan. ang atong topic Brad Paul, Seventh Day Adventist, o niya giingon ka ganina na Seventh Day Adventist, gisinggit nimo ganina na kamo mga Sabadista nangawat sa ikapulo sa Dios, pero wa mahimong napamatukan ng timbang. Kaya nga naman, tungod kay ang Dios to sa langit, ang bahandi sa Dios, Salmo 112 versículo 3, tuwa sa langit. Apil ba ko sa Unya sa unang Korinto 6, walay kawatan niya magkasunod sa langit. Giyon sa man pagkawat sa ikapulo sa Dios, na wala may tao nga makaadto sa langit. Juan 13:3. Susunod pangutana ba ko? Kanang pangutana nga makapabungkag sa akong Ay pagsuka. komentaryo ay ala. Kinsa may miingon ng Seventh Day Adventist grabbing God in ties? Ako o ang inyong founder? Ay no, tikan. Kapag ikaw o ang offshot na nagsuwatan na Bertol, may bawa ko ng offshot grabe yung pag-atake sa General Conference sa Seventh Day Adventist. Muna maghimo-himo sila og mga libro aron lang nga sa pagpanaot. So nibasa ka Bertol sa maong libro nga inubanan sa pagdaot sa mga offshot. Wala ka mabasa sa kamatuoran na siglak gikan sa inyo. Sunod pangutana Bertol. Way mabasa ko shot ay. Wala na sabi na. Asa man mabasa din niya ang writer in the offshot. Tanawa may sa moderator ang writer, Christian Service and Council of Stewards, Eileen Goldwine. Asa may nabay mabasa din ang offshot? Nawala. Kategorikal, yes or no? Magaw pas mabasa Brad Paul. Kaya din ang atong pagsabot. Ay naging kalimot Brad Paul. Matiyo man di
15, ipasabot na mabasa. Ako hindi pasabot nimo, kay kanang libro ha, doon ay pagbutang-butang, madto siyang isig kataw. Kuya kaning tao, ang butang-butang siyang isig kataw. Tingso 20, versikulo 16, ingon ang Dios sa iyong sugod, sa nakulong kasugod, na apel ya, ayaw butang-butangi ang inyong isig kataw sala. Karon sa imong gibasa, niuyog ka sa libro magisulat sa mga option, nga din mo ipagpanawat o pagbutang-butang o pagbutang-butang ngadto sa mga 70 Adventist. Busa ka nang imong gigamit nga referensya Brad Paul. Nagpahuyang sa imong tema Brad Paul. Busa wagi ka kabamatuod Brad Paul sa imong tema karon. Napalpak sama sa kawayan nga gabok. Kung moingon ka din nga libro sa option ni, pakitai daw kog libro nga Council of Stewards kay basahon nako mismo diha sa libro nga kini nga word mabasa diha sa libro nga authentic ni Ellen Goldwyn. Wala po. Tagay ko og ebidensya karon nga ang libro gyud ni Ellen Stewart nga Maling ko. nga Council of Stewards. Tagay ko kay ako nang basahon nga word nga di gikan ako gikan gyud sa inyong magtutukod. Napakikapakita karon nga idiga din nga wala ni sultihan na Ellen Goldwyn. Basta lista ko eh. Tagay ko libro nga Council of Stewards United. Basahon nako mismo kini nga word. Sa libro nga imong gibitbit. Deliver. Okay. Haba ka na tayo ebidensya ng kapupita. Oo. Ayun ba kang isunong? Ayun ka na ba kayo ebidensya? Wala. Yes or no? Naa ang bakat diha. Ang bakat. Sa to pa, na diya ang essence, nga kana siya, dili ginaturoon. Kaya naman, pirma. Oh, kunya, wala na sulat yang sa tiro, magkaroon na to ang essence diha, nga dili ginasidinal conference. Kaya na wala kay pirma. Paglaro na ko, kunya igamit jud ka sa council katong imong gibasa kanina. Nga ang mga pastor di ay mo muhipos pag muuli sa kapulo. O sa to pa, igamit ka ebidensya nga nisunga sa imong pagpamatuod. Therefore, perting palpaka sa imong pagpamatuod, Brad Paul. Pangita mo pangutana, Brad Paul, nga murag makapuntos ka. Kay perting ang palpaka, Brad Paul. Mo na sa pangutana ka na isip-isip. Kay pulos kita yun. Salamat kabihan ko kagadi dyan sa opsyon. Mato din General Conference. General Conference. Ellen Goldwyn ang writer ini. Ipalit ko ni dito sa Cebu sa inyong diha sa inyong 70 Adventist nga eskwelahan sa diha pitunahan sa Pardo. Kay grabe manggid ka pagsupak ining libro ni Ellen Goldwyn. Asa lang ang imong ebidensya sa Council of Stewards sa Ellen Goldwyn. Kay akong basahon mismo kini nga word nagikan ni kang Ellen Goldwyn na abagay ipakita yes or no. Na wala. Ano din, nakita naman na ninyo. Magikan sa pagpamasa, wala ebidensya, dili na ako. Ano man, nanggaw sa 70 Adventist General Conference. Kung maong mga na, walang kakasabot sa maong pamahayag ha, kahit posible, managing wala ko ganyan, posible, nakana siya ng rason, ginimuan nila o resolution, apan, kay katungod nga maoy, mukan, Brad Paul, muhubad na. Ang mga 70 Adventist writer, ang writer niya na, ang pamahayag niya na, mga 70 Adventist General Conference, maong ginay, ang ngayon pasabot, kaya na siya, pagbutang-butang na kuyog ka sa mga option. So waman ka ko'y karapatan nga mahubad, ikaw itong pahubaron. Ang sa maning 70 Adventist will having God in tight. Kung sa mga kabili. Ang hubad na ko na Brad Paul, pagpamakap. Kaya walang tao, walang writer nga mula sa iyong pagalinon. At ano Brad Paul, ikaw magsuwat ka libro, maghimog ka libro. Ay pwede ka maghimog suwat ka libro. Basta daw, grabe ang Sa iyong pagalinon. No! Ay sa ako pa 1 minute. Pwede pa katarungan. Napalpak si Brad Paul sa mga tarungan. Ano palpak ka natin? Sila o tayo mahubad. Ang iyan ang hinapay na bungka ganina. Ang akong pagsupat, wala yun. Wala yun sa mga Brad Paul. Ang mahubad sa 70 Adventist will having God in tight mong pagpamakat matod. Ni mo sa ba-English sa pagpamakat? Huwag mo na kayo ba? Dili na tima na to ang pagpamakat. Ang ayaw ka lang niya, hubaron ka na. Yung hubad pa lang,
dili na referido sa mga sinunod. Salamat, good morning. Okay, penting dili na mga igala. Dili na igala. Orang malingaw putang nani. Okay, ari nga ta sa last question mga igala sa debate. Pinamdami sa di pa ko ihatag na grupon sa Musumari. Kuman ani na apoy laing mag-dialogue. Kining moderator o ang akong amigo na wapo kayo si EJ Banal. Okay. Ayaw sa mauli kay naapay nindot kayo kay bibo kayo pa ni. Okay. Archie, sunod. Talaga namang panahon, naapay sunod. Okay. Archie. Ato nang ihatag ang panahon sa Samari. Una ang negative side na mao si Nelson Nagrapo. Salamat kayo, moderator, sa paghatag ng panahon. Sa katapusan ni kayon makaigsunan, wala ni akong katapusang pagsaysay karon. Si Brad Paul maningkamot yun na magpamatuod aron kunoay muligon yung tima. Apan suginlan tamudaan mga kaigsunan ngawa yun kapabarog nga ligon si Brad Paul sa intima nga naman gipaninglan ako paliw ko padlong sa motor may batasan no padlong ako na sa motor ay mga safety na uban diyan mga buutan man dito lima paghimok tima Brad kay di kita pinatrasan bisag usa ka rangaw la ay lagi sig sabag lagi pero di ka magkasabaan ba pag tinilog may pamatasan kay naa sa kinaya ni Kristo kinahanglan may pamatasan kung Kristohanon ka kinahanglan tarong mo ni mga pamatasan wala sila itong ipadayon kay samok-samok man ta si yawa pero ang yawa musuon maginas tao dili ang tao ato ang kontra ang yawa ang isuot sa tao ato lang pag-uson sunod wala ka pamatuod si Van Paul nga naman tanawa yung tima alabihan kapalpak ang tima ang Seventh Day Adventist nangawat sa Dios sa ikapulo onya kung sa gingon diha ang Dios doon na diha ikapulo ikawat kunuhay sa Seventh Day Adventist pero ang pangutana asa man nagpuyo ng Dios Salmo 112 versikulo 3 ang Dios ato ay gihimo nga balay sa langit kadi ang iyang mga katigayonan o bahante tuwa sa langit unsaon man pagpangawat sa tao nga sa unang Korinto 6:10 wa man gyud kawatan niya makasuot sa langit na kerteng pagpata so kay katapusan lang ang akong barong makaigsunan ato gini nga saksihan ron ang pagkapalpak ni Brad Paul una nga maningkamot si Brad Paul karon mangitag pagit pero ako maingon di gini katong si Brad Paul sa iyang pagkamatuod yun niya akong gitutukan si Brad Paul nagpaningot ni Brad Paul sa pagkamatuod niya ang iyang pagpaningot nagpakita ang ebidensya ng gitulbakan siya kay nalasing para ipaningot siya ipaningot si Brad Paul sa pagkamatuod buot pasapot makaigsunan si Brad Paul nasakpan nga dili tinuod ang iyang gisulti kaya nabungkag ang hinapay ni Brad Paul balik-balik niya o kanang suplay ba dato pa ang iyang hinapay mo nabungkag Wala ka sapit ka. wa siya kabungkag sa akong pagsupak Ad hominem! Ad hominem! kay giamong niya ang ilahang mahal na birhen pastilan makaigsunan inyo mga ay wala no mga man ninyo kana mo ang tima Seventh Day Adventist na mawa sa Dios yan isinggit siya naka-record kita wagi ko makak bisag si Brad Mars nakadungog na ay kung na wag kadungog Mars nakadungog na o nitando si Brad Mars Argumento, sa pagtando si Brad Mars naagi sa balista ng awat ito pa kini si Maria diay yaning argumento bibliko ng awat ko diay pagtilan namong pero sing amo nga mga kaigsunan ng tima ni Brad Paul kay hasta si Maria na ilang gihimong kini niyang Ribulto Santos na inyong kawatan mga kaigsunan apan na kumingon nga
Ang kanang Maria ang gituhan. Dili ko kawatan kay itong Maria ha. Anak katong amainahan ko ni Kristo. Pero kanang ilang Maria nga nasunod diri. Diyan ko Liverpool nga nangawat diay Kastilan mga kaisoran. Among kana usa ka na kapagutang-butang nga diin ang maong rason. Dili gyud makapatigbabaw sa kamatuoran. Hinoon nahimong palpak mga kaisoran. Ngaron kaklaro nyo si Jesus at si Maria mga sandalista mo dahil ingon siya pagsupak mga Maria Liverpool. Ay pagsupak inaay nasuot na pagsupak wala na kasuot na pagsupak. Kaklaro no awa pangutana og tubag mo ni ano niyo? Awa tanawa. Batasan ni Jesus siya misulod sa sinagoga sa adang pagpahulay. Si Jesus sa balista gidi ay. Oh? Natupag Klaro na oh. Klaro na oh. Kung teksto naman nila. Oh? Si Maria sa balista. Unya ang iyang tima sa balista nangawat sa Dios. Ato pa ang unang nangawat si Kristo dahil si Maria. Pilting amunga nila mga kaisunan. Kay gamong-among sa iyang tima mga kaisunan. Kung sa kanang pagbutang-butang mga kaisunan, nabanal sa Biblia. Salmo 101, versikulo 5. Ang pagbutang-butang sa imong musikataw, pagalaglagon sa Dios, di ka maglaglagon ka sa Dios, imong butang-butangan ang mga tao na imong gipahirahan sa mga sala na wala imo tas tinan magaysan. Oh, na time naman. Salamat sa papaminaw, ginawa ko si Brad Mars. Nagpropose ng optima. Ako magpropose. Okay si Brad Jaloy, kay sige puro pag napalitan ko. Kita Brad Jaloy po. Anhara ko basta na background philosophy kay Brad dahil pala si ay. Salamat sa negative side. Ini katapusan na gabi. Oo, mana na mga Seconds. ang musunari last speaker mao si Dr. Alima imong panahon. Di ako pagtulo. Salamat tayo, Mr. Moderator. So, sa boxing pa si Bad Wilson, mura nag-standing rogi. Kanak-auto na ba? So, lagi siya nahimo na, maghilako pa sa hinapay. Ay nako. Pagkaibog pa sa hinapay. Kasi kondisyon man ko, palington yun. Siya di man kondisyon. Okay nyo niya, di ko na makatug. Kinsa kayo di katug, kung gabi na. Mato sa ilang libro, sa ilang founder, gini nga libro, gipalit ko gud ni sa ilang dito gud sa ilang ni Apple Culture, sa Seventh Adventist yun Matod na Ellen Goldwhite, 70 Adventist were robbing God in tithes. Ako ning gipahubad sa iyon sa may binisaya ni ini. Kining giingon sa inyong propeta na si Ellen Goldwhite. Kini bang 70 Adventist were robbing God in tithes. Bingon siya, ang bisaya na pagpamaka. Makapangutan naman ng putaan sa kanin dapita sa eskwela. Nga, klaro man ang binisaya ini, ang 70 Adventist nangawat sa Dios sa ikapulo. Gayon iyang gidinay ang kamatuoran sumala sa gipamulong sa ilang magtutukod. Nanuwa man siya magdala og libro. Aron al kontrahon niya akong libro nga di ni authentic. Kung nagipangutanan ako siya taga ikog libro diha nga Council on Stewards ni Ellen Goldwhite kaya akong basahon mismo sa libro ng imong bitbito nagikan ninyo kining polo nga giingon ni Ellen Goldwhite nga nangawat mo sa Dios sa ikapulo. Matod niya, problema ko rin ako nganong makawatan ng Diyos. Problema na sa inyong magtutukot na maingon siya nga nangawat mo sa ikapulo sa Diyos. Hindi na ako problema. Kaya naman, higo naman kumibasa sa inyong statement, sa inyong magtutukod na sa Ellen Goldwhite. Higo naman kumibasa, ayaw ko pa sa nginli nga gidaot mo. Kung naa may nagdaot din ang inyo mismong founder ang nagdaot. Kaya di man nagikan sa ako nga source. Ibasa naman ko sa ilang founder.
kung naay nagdaot din hinagbutang-butang ang inyong magtutukod na nagbutang-butang dili ako kay gibase lang nako ang akong statement sa giingon ni Ellen Dugot mo nagipangutana bitaw taga kinsa may nag-ingon nga ang Seventh Day Adventist were robbing God in tithes ako ug ang inyong magtutukod ako naman yung gibutang-butang ako ba din nagsuot din ang inyong magtutukod No. yun sa man tao na nagbalanse mo nang kinsa ka ron di makatuog sa inyong hunahuna kinsa ka na iron makatuog ako na ang akong ebidensya nagbuntaog ha klaro nga ang ilang mismong magtutukod ang nikanta na yun nitug-an na yun dapat ang ni siya kay membro naman hindi niya supak-supak kung niya magtutukod ang magtutukod may kanta na siya dili gud mo kanta parang di lang po nato ni Pugson kay kung nato ni Pugson magdugo man parang atong iampo si Bradwell Chukochia nakaluyan siya sa Ginoo nga hinaot unta nga iyang review nakuratan man sa inyo ang libro o nang graphic yun niya sa vaccine pa naglaban nagduko-duko kaya naigo-igo siya nga naman di man yun masupak ang nagbuntaog ka kamatuuran nga ang Seventh Day Adventist nangawat dahil niyang giuyunan nga mga pastor ba'y nanguha akong gibasa kinsa man ang giautorize sa Ginoo nga manguha Hebrew 7:5 ang mga pare wa na gyud laing gisugo nga mga pastor ng ulikta ako bitaw sa gisuktan og bisgulo asa man na mabasa ko no sa Episo 4:11 na bay mabasa nga ang pastor gisugo nga mga ulikta tithes wala dahil ulit ang ilang pastor of tithes o sa may tawag nimo sa nanguha o kwarta na dili sa gisugo nga manguha ni ana kawatan mo nang sakto ang inyong magtutukod nga nangawat ang Seventh Day Adventist sa ikapuo og isip unta membro tahuron unta nimo ang inyong magtutukod wala naman ni sa respeto unsa nga libro Usa nga page. Council on Stewards o basaha ini sa pahina 486 pero sa original ne pahina 84 mao ni ang libro basahan na niyo o time na salamat sa Ginoo naprubahan nato ang nangawa og giangkon kana sila